basig panawag sa radyo. Yung na ay nakabader sa kung ano naging problema gamay ba? Ang ba natin eh? Ay, kwarta! Ita. Natay sayop sa kinabuhi ba? Pero okay ra. Life must go on. I-try na ako. Dugol niya ako mga kubanan kasi makatabang na ko ni mga guys. Ayo! Good morning, ma'am! Oo, saan? Tapos, baka ako yung bulsa. Baka ko. Pipiti. Ay, ay! Siyang kamang ka. Bakit ako na rin mo? Dito kasi pa dyan. Di mo rin pagkakas na gano'n. Ang mga nasa kwarto, di ba? Lakay yung pulo. Ang deliver niya po ito. Ang Rosé. Oh, Rosé. Di ba, nama ko Lucas, Garsota Elementary School, maestra ba daw ka diri? Napakay kwarta diya, may lunta ko. Sig, pangutang. Dugay na ito mo utang, o Grabe, kanabayad. ibayra na ba ka ito na ikainom ta diri? Hubog-hubog ka? Ibayra na ba ka na ako? Hoy, pag-share niya, manong. O, dyan ko, nabayran ni mo, no? Hindi mo nadalag limbong ni diyan. Asa ka ko ani mo duol lang. Isa kay na ay mabuting bituka nga mo kapabaylo na ako. Try na pug duol dir siya. Uban nga room di. Ay, yung snack din mo di ay. Ati lang ko na yung pandi. Eh, napang mo silupin. Napay ko. Drink like a king. And die like a rat. Songre o libertad. Lumbiyas natin. Hi, ma Flor! Good afternoon! Kagala mo na kita yun, unsa man? Grabe nga pag itaga-sultig. Igo naman tadayon anay mo red carpet di ha? Kanang na, ikanay mong technique, so. Kabalo na ako. Gamay nga problema. May ko ni mo kwarta unta na ba kayo kay nagpaporsyento man daw kay nagkabaway man ninyo na kabaway. Sige, wala kay kwarta kay pundo di ay. Wala. Pwede iprindan na ako radyo sa kadali. Di ko mo daw itong radyo, kinag cellphone. Ako cellphone, ma'am. Ako ano lang. Sige. A few moments later. Ay, mayong buntag, te. Oh, sa may hato, sir. May buntag. Ay, bisura lang sa tindahan mo. Nananay kay kuwanti kanina ay. Sige, nanay kanina. QR code, no? Oo, maghimo ko, pahimo ka. Sabi, may wala ako. Code raman nga, barcode raman nga kuha sa karton. Wala man ko akong ginadala. Barcode lang sa karton, dili QR code. Pero okay ba yan sa mall? Dam? Sa magyo, diretso ha daw ko, be. Murag na dyan kay Toyo ba? Magpasumangil ng imo. Gikan ko dito sa ito. Suki ba? Tagna ko palagi. Suki ba yan? Tagna pa dyan ka pasumangil ba? Pwede ko utang dyan makaon dyan. As ko mo kayo ito yung utang sa kunyaging bulan. Ay, bakit ito mo nabayaran? Gamay na lang kayo mong snack eh. Di ba human ako bayad di mo katong bugubog ka? Wala. Taka. Ay mo, lagi na akong ganahan sa imo. Paano ako bayad di mo katong hubog-hubog pa ka? Say, hubog. Diha, tamalangan ron. Di man ikaw inom dito, ma'am, no? Ito ba? Tukon mo wala ko kwarta. Aw, bayad ako siya ka. Pastilan. Sa may mukhaon. Kuhay ko ng kuhan, be. Sa makaon na, be. Kini. Kani, wishi. Sige. Noibe. Noibe? Ano ka wala ko? Okay, soft drinks dia? Naman, sa mga soft drinks. Ay, Sa kuhan ko, ito nga. Oh, kuan tanan sir, 29 tanan. Biti noibe? Ha? Ano yung mga ikaw gunit-gunitan? Ibayad na na. Dili ka.
Sumpay lang sa daan akong lista diha, isumpay. Isumpay lang ako na lista diha kay wala. Yeah. Scam ko na. You